Maadong bungkag Pilipinas for today's video. Uban sa kuninyo kung ahata pa dong karon. For today's video di ay is moadto ta sa Bod Trinidad. So of course ik-invite na sa ato ang friends. Of course moadto ta kay sayang po kay opportunity. Uy, karabi ka opportunity oy. So shout out din ko sa mga kauban sila Kuya Charlie og sila kay Dondon, sila Brett, sila Ashley. Uy, karabi ka social oy pangan man Ashley pero ang pangan ay Kwaknit Ereng. So before ta moadto dong sa Bod sa Trinidad guys, of course mohapit sa ta diri sa ila Brett nga bay. Basta laki lagi ba, pitapiton lagi ba, aras ka uwagan o, ireng. Ing anak din no, basta laki duulon. So samtang naghuwat minute breath, of course, amang i-videohan nagilang ko ang diri sky's the limit, of course, hindi to kaya ang view. Of course, karon guys, gabi man ta, of course, laban gihapon mi guys, bisan gabi na. Bisan giabog-abogan na, halado ang gihapon. Ing ani mi guys, basta magkabog na ang mga utok, magabangga ay of course, mangita jug duwa. Di lang kay duwa, manigurado na jud og kwarta na, Dutch na good ni, of course, laban ra gihapon, bisan layot pa na, laban gihapon mi oy. And then guys, first time jud na nakaagi din dapita kay ngano pa do man din ni Trinidad. Daghan man din kaazong lusutanan, so of course mag-shortcut na lang pud mi Bahalag abog. Naman untay highway nindot kayo agianan pero mas better jud og kanang maglakto-lakto ta para det atong abot dito na pud. Unya paghuman na nay abot na mi diri sa Bod Trinidad. Shout out dai ko sa Bod Trinidad. Unsa guys paghuman na nagduwa naka 30k thousand man mi of course dito mis daguhoy bisan ka kapoy naglawas dito gyapon. Sige padayon kailan mo maboy dakop ba? Unya guys first time po nako nga makaagian ni napita. Padung na ni Pilar Dam day guys. Uy, perting layo unsa man ni road trip to the Lord? Buyag. Char lang gud po to guys kay nakulbaan na pug ka napita kay ngano ngit-ngit na kaadyo unja walay kuan basuga. And then shout out ko ni Apet og ni Kuya diran napita and then larga na pud mi napita guys. Abi jud ko duol-duol ra siya. Mura man town din ni og kuan na oy. Mura man ni road trip or round Bohol na. Perting layo adi ay kay daguhoy day. Abi kog daguhoy sa kanang kuan ilahang munisipyo di man di ay daguhoy man ni pong laing lugar. Onya ayo sige yo dres kay abot na rin napita. Abot na mi din napita. Of course si Oka Bangko o diba shout out kus mga gwapong igsono karabi mga cute man shout out ninja amigo kanin sila guys bulok po ni Manuwa ireng unya guys nakadaog big 13kh unya malas kayo guys kay naabtan pa jug uwan unya pagkabunta guys nanuwa na pud mig balik dito sa Imelda of course upat ka station ang atong gingadtuan pero wala jud naduaan shout out kus ang mga kauban nga malason ireng karabi kayo naong ni Kuya Renz ay of course Bahalag init basta laban ra gyapon tapita bisan gyud malas tayo napita liman ka upat ka station itong giadto upat ka lugaran of course wala giduwaan kay wala mo suko na to kay heavy kuno kaayo ko huy ireng heavy imong mata dili ka kamao bulok mga ipong labaw ireng char lang gud pud para malingaw pud na napita ni ba unya guys shout out ko sa Sinandigan diri sa Ubay unya pagkataon abot na mo sa amo ang first destination sa Sinandigan laban ra gyapon ta napita mangampo ta ni napita guys kay ngano nabay mo duwa or nabay mo suko na to na napita mao ni ilang need guys karabi jud ilang need guys 4 blocks na ko syaro di kusog mga light ang mga taga Sinandigan mads basta mga laki lagi mads ba doolon mads shout out kong Joey karabi oy basta laki lagi ba doolon onya pagka first station na to na nasad me of course ang gi-videohan ang kanang kuan guys sunset na perfect na kayo kay na sunrise ireng padong na pud mi diring dapita guys didto sa Kalanggaman among suwayan og nababoy Manuwa didtong dapita of course mga heavy man gud mi kaayo huy aras ka humble aras ka basag tai bot og heavy bitaw guys oy samtang nang uli mi napadong sa Kalanggaman ang gi-videohan ang sunset emal kay guys oy ang sunset of course ang opportunity dapat din nato usikan of course ang gi-videohan lang po diring dapita kanindot kaayo ang view og ang sunset sagsara ba kita sunset ani guys kasagaran baya pod mga turas mga kuan bot nimo or to guys oy mga tong video for today's video so thank you so much sa mag-watch ato ang video karon and then God bless yung tanan and then thank you so much sa ato ang 300 Ginoo ko na reach na ato ang 300 followers of course road to 400 followers na ato ang followers balik ito guys oy bless ko kaayo guys kana reach ato ang 300 followers and then road to 400 na pud ta and then amping ta kanunay and then magpray ta always before ato ang biyahe og mao to guys salamat og amping ta kanunay sa ato mga biyahe bye bye